Si Herodes na nalipod ni Juan nga magbubunyag aron dili mapatay ni Herodias. Pero sa katapusan, napatay ra gyud si Herodes. Nahibaw mo ngano? Nganong nawagtang ang kusog ni Herodes sa pagpanalipod ni Juan batok sa intit sana kanang pangandoy ni Herodias nga patyo niya si Juan? Ngano mang namuramag nabuntog ang depensa ni Herodes ngadto ni Juan? Unsa may rason? Niila man ta siya ni Juan nga balaan og maayo nga tao. Mao na iyang gidepensahan. Gani ganahan siyang maminaw sa mga pulong ni Juan, pero wa gid siya kapiog. Napatay gid niya si Juan tungod ni Herodias. Mura bag napildi siyang Herodias. Baw mo ngano? Wa mo kay baw? Mao ni ang resulta kung kita makasala, unya atong panalipdan ang atong sala. Kay si Herodes manggod na nalipod sa iyang sala, ni justify siya sa iyang sala. Unsa mang salaa? Adultery. Ang asawa sa iyang igsuon nga si Herodias, iya sang gipangasawa. Mura bag og ato nang tan-awon sa atong Katoliko nga sitwasyon, mura bag ang bayaw ni unay og kabit sa asawa siyang igsuon. Ganahan mo ana? Unsa may itawag ninyo sa inyong igsuon? Duha ka buok imo igsuong laki, ang usa na minyo niya, gikabit sa daring usa niya, minyo ra basad ana. Una gasigig sulti si Juan nga di na maayo. Ang nahitabo kay gidepinsaan man ni Herodes ug ni Herodias ang ilang sala. Niabot yung panahon nga ang balaan nga tao nga nagsigig sulti batok niining maong sala, ila gyung gipatay. Nya unsa man ay resulta dinhi sa atong application sa atong kinabuhi? Basta mo dipinsa ganita sa atong sala, bisag unsang salaa, moabot yung panahon nga duna kay mapatay nga buutan nga tao. Lingi ay imong tupad. Yung napila na imong gipatay. Napila na kabuk imong gipatay ba nga buotang tao? Pero na nang mamaka ka. Nya dunay taong buotan nga magsigig ingon nimo, "Isulti ng imong kuan oy, gibuhat kay ngilad man ang mamaka ka." Unsa may imong buhaton? Imo siyang og sa ari ka sa og imo nang friend sa cellphone, i-block. Oh, patay na. Or sa na yung tawagan na? I-unfriend. Oh, patay na. Or di na nimo tagdon. Buang buang man kaday ka, ako mo nimong pakasadon. Ah, wa na. Imo na sa siyang gipatay, either physically or spiritually. Kada bang di na nimo tagdon? Ako mo nimong pakasadon, ako pa yun. Pranang mo ingon, panalitan na karoy bana, nangabit niya, ingnon ka sa imong amiga nga buutan kayo, "Day, di man jud na maayo nga imong buwagan imong bana, dawata lang guna god kay saylua lang ba kay mo biya na isugos Ginoo." Magsige gi siyag sulti ana nya, galagot na gyud ka sa imong bana kay nangabit lagi. Di na nimo patyo nang naang tawhana. Oy, di na ka muduol ana niya, di na ka makigstorya, di na ka makigkuyog-kuyog, ay imo nang gipatay. Unya kung mamugos gid siya, moingon siya, "Sige ron, siguro patyon tagi ka, muanga ka. Syunal lang ka diri sa akong kahimtang da." Oh, ana, kay imo namang gidipinsahan ang imong sala. Mapatay gid nato ang mga buutan. Oh, no gina siya. Pero kung muangkon tas atong sala, magpaubos ta or maningkamot ta pagpatay sa atong sala, unsa may resulta? Mapariha sad ta ni John the Baptist. Unsa may iyang kinaiya? Andam magpakamatay para sa makasasala. No, mo'y irony ba? Kung patyo na to atong sala, andam tang magpakamatay para sa makasasala. Pero dipinsihan na to atong sala, andam tang mupatay sa mga buutan. Ni kaduhang lingi sa imong tupad na, unsa may imong gustong patyon, ang buutan o imong sala? Sige. Unsa maroy imong patyonon ba karon ba, karong orasa, karong adlaw, unsa kay imong patyonon, ang sala o ang makasasala? Bantay ha. Kanang mga ginikanan nga magsigig panglatos sa mga anak, imo naman ang gipatay ang ilang kalipay. Tungod lang kay nagsigig dagandagan, dagandagan, nya ambak-ambak nya imong badlongon, "Honong na ha, sigig yung dagandagan," adugay imo yung makusian. Kanang ilang gibuhat nga dagandagan, ambak-ambak, sala diay na, dili? Di na sala oy, kalipay manggunagod. Kadaghan din nga sigig organize og fun run. Fun run ba? Dagan. Dagko magay nagbayad. Wa malagi na nimo badlonga. Nagan man na, hasol pa kay karsada, i-close pa gani ang karsada. Haron lang yun managan sila. Nya nanoy imong anak nga dagandagan des inyong hawanan, imo na nung gilatos. Nya kadang singgit-singgit, kadaghan diyang ga disco, kusgon pa bagay, bum bum, kana ganing video okay, siyagit-siyagit mga na mga yabag pa kay tingog ang uban. Nya kusgon lang yung kanta kay aron dako og score. Wa man lagi na badlonga. Nya imong anak noon nga lipay kayo sige siyagit, imo na nung gihapak ang baba. Gipatay nimo, ngano man gidepensahan nimo ang imong sala. Unsa man ang imong sala? Garbo. Ako'y masunod, ako'y masunod. Nganong gisupak ko nimo, gibadlong na biya ka, giingnan tan biya ka, buanga ka. Ah, ana day ka no. Wow, day na imo. Garbo. Nya dipinsahe, patay ginang anak nimo. Patay ang iyang kalipay. Patay ang iyang pagtahod nimo. Mo na kana mga anak nga linatos, dinagmalan sa mga ginikanan, binunog, maglagot nas ginikanan. Tanawa ini kadagko, kusog kay na mo tubag-tubag. Tutok mo muna ako. Eh, pangutan na imong tupad na, di ka mo tubag-tubag sa imong mama o imong papa? Pangutan na. Labi na gyud ini kadagko na, ma, mo tubag na. Eh. Patyon sa nang ginikanan. Kalabi nagmamasakito ng ginikanan, nya taas kay sugar, nya ang gasto ang anak na kay mao na nagtrabaho, nya moingon ding anak ay pag-inom anang soft drinks maha, ay pagkaon anang pan. Pag uli moingon dayon ang imong kaubas balay, "Uy, kana imong mama perting kaos pan dito." Ah, imo na sang kasaban. "Ikaw mo ba? Unsa man ka? Gahi ba nimong uwi? Mura ra ba yung ikay mo gasto anang imong kuan? Nya pa ospital na sa ka, unsay may tabo na ko?" Ah, yaw-yawa na sa nimo. Katong imong gipangyaw-yaw sa una nga kagahi ba nimo, uy, kabadlungon ba nimo? Mao sa nay word nga gamiton sa imong anak. "Kabadlungon ba nimo mo? Uy, kagahi ba nimo go?" Oh. Kahit yung imosmos ninyong duha. Pinatyanay na ta. Pinatyanay kay magdipinsa tas atong sala. Oh. Pero kung atong patyo ng atong sala, kanang garbo, kanang kaulag, oh, kaning kang Herodes, kaulag man eh, kanang pagpamakak, andam tang magpakamatay para sa mga makasasala. Muna si Juan nga magbubunyag, kalma ra kay siya. Wa gyud reklamo, way nasuwat diri nga nakigbugno si Juan didto sa berdugo nga muputol siyang liog or nireklamo siya. Wa. Gitaon ra niya iyang oh. Putol na yun. Eh, katulong lingi si imong tupad na sugot ka maliwat kang Juan. Ina, okay ra nimo mapariha kang Juan. Pananglitan daghan ba sad karon nga gipamutlas liog pero musugot ra. Kana bang defamation? Kana bang dauton ka? Kana bang kita bugal-bugalan, dili respetuhon? Mura na ba ta nagiputlas liog? Kana bang wala na kay naong para nila? Ang imong naong, ang imong image, ilan nang gipatay. Lago na ng mga ugangan, sigihag libak ang ilang umagad, sigihag daot, butang-butangan pagsulti nga, "Huy, tapulan kay tanan, huy, hugawan kay tanan." Nya og laki sa, "Ay, gadako lang kaon, gadako lang kaon anang buang-buang. Murag yung baboy mo kaon." Ana, libak-libakon ba? Ni ara nagsalig namo. Ambot lang nang iyang iyang sweldo gihatag man na ang atong anak. Sus, kadako gyud kaon ana. Libak-libakon ba sa ato pagiputlan na kagliog ang kuyog, ang pari may, sus, sige pamaligyag slot, sus, sige lang na baligyag slot, hingwarta kay estanan. Oh, nasa daghan anang nagkuan din eh. Nagputol sa kong liog. Pero okay ra gyud. Malipay ra gyud tagputlan tas liog basta naghigugmaay lang gyud ta kanunay or nahigugma ta kanunay. Pasabot, usbon ako, maliwat unta ta ni Juan nga gipatay niya ang iyang sala ug naningkamot siya pagtudlo nga mawagtang ang mga sala sa mga tao kay siya man ang nag-una ni Jesus, nag-andam sa dalan. Matod pa ni Juan nga magbubunyag, "Andaman ninyo ang dalan para sa Ginoo, biyai ang inyong mga sala." So ang gipatay gid ni Juan mao ang sala. Mao nang gasigi sa siyag sulti ni Herodes og ni Herodias, "Sala ng inyong gibuhat." Kani si Salome, kaning dalagita nga anak ni Herodias, angan ani niya sa tradisyon Salome. Anak ni siya sa kadtong igsuon ni Herodes. Bali nahog ni step daughter ni Herodes. Kanirong gihisgutan nga Herodes dire. Anak ni siya. Nya naay mga duda-duda kaning pag-ingong Herodes, "Ihatag nako nimo bisag unsa, bisag katunga pas akong gingharian." Naghuna-huna na sa si Herodes nga iya na sang asawahon ang dalagita kay gwapa man. Ang iyang pag-umangkon ba, iyang asawahon. Oh, kuan lang na kanang mga kuan-kuan lang na ba, lantaw-lantaw kay ngano man eventually kini si, akong gibasa sa Google, kini si Salome napangasawa ni sa lain na sang igsuon ni Herodes, iyang uyuan niya. Wa sila kaanak, namatay ang iyang bana nga igaga, iyang uyuan. Napangasawa na pod siya sa iyang igagaw, igtagsa, usas mga anak sa mga igsuon ni Herodes, og didto siya nakaanak og tulo ka buok. So ana ra gyud ni sila, pamilyahay ba. Mao to si Salome natagaan gyud og award kay porting ibuga ni Herodes ngadto sa iyang last lagi, last ba, kanang kaulag ba, kaulag. Ano nang ay mo kumpiyansa, daghan nangamatay anang kaulag, di ba? Way giila na pare, mga kings, mga queens na daghan kay nangamatay ana tungod anang kaulag. Ambot ang mga madre og apil ba na sila, pero na apil sa tingan ay mga buangon sa nang ubang madre, pareha ra man mi ana. Mao na nga challenge gini nato. Unsa may challenge? Patyo nato atong sala, bahala nag maghilak ta. Usahay maunay na tong patay ang atong kaugalingon tungod sa pagpatay nato sa sala. Nang litan ko, pare, na mag-text-text, "Father, I love you." Ana. Nya giganahan sa ko sa nag-text na kog "I love you." Unsa may akong i-reply? "I love you to." Depende. Og akong ubanan ang akong kaulag, may mo ko, "I love you to, asa man ta magkita?" O ana. Pero og ako ganing patyo ng akong sala, moingon ra jud ko niya, "Iampo lang nas Ginoo, God bless." Nya ikaw man hilak ko, ano guna ni Lord oy. Ay, kasayang. Mauna magita ni. O di ba? Di akong gipatay ang akong kaugalingon. Wa na ko sunda, murag akong gipatay og gunay. Mas maayo pag atong patyon atong kaugalingong mga gana kaysa patyo nato ang mga buotang tao. O, panalitag ako ginang tumanon nya makit-an ko sa usa sa kaning mga lectors dinhi, mga buotan ra ba kay ni sila. Nya mao pagkakita nila na kung nigawas ko sa motel, gaagbay ko sa madre. O joke, kaning gaagbay ko sa katong babae. May magla, "Hala si Father." Ma-scandalize, mamatay ang ilang pagtuo. "Ay, Father, Father siya. Di na ko musimba. Uy, di na ko musimba. Kaluon ba ng Father?" Uy, oh, patay. Daghan kayong mamatay. Mana, mas may pag ako'y magpakamatay kaysa kamoy mga matay. Ingna dayon, sana all. Kini bang pagtabang ba sa atong isig katao, bahalag nagkalisod na ta, mao na siya'y pagbinuotan. Nga mo na kamong namalit og slot, mura ra sad mo og nagpatay sa inyong kaugalingong gusto, igpapalit unta na nimo og pagkaon, igpapalit na nimo og bag-ong gadget, gipalit nimo og slots diri, pastang nindota ana, no? Oh, daghan kayong malipay kay imong gipatay ang imong kadawo, ang imong kahakog, mao nang nakapanghatag ka og kalipay nganhi sa simbahan. Mao na ang ato rong update sa atong slots, ako lamang sultihan sa Holy Pads, Holiness, Peace, and Divine Salvation nga slots para sa National Retreat for Priests, ang atong total nga halin niabot nag 6,491 ka slots. Oh, pakpak. Na niya sa ato sang 10 slot challenge para aning Holy Pads, niabot na sad og 237 ka 10 slot challenge. Ah, pakpak yapon. Nya naman tay special slot nga is our HSSG, Healing, Strength and Spiritual Growth, para ni sa atong karong foundation anniversary, September 5, 6,000 ra di ka slots ang atong halin, niabot na sad og 634 ka slots. Oh, pakpak na sad. Nya, nganong namakpak man ta? Worthy ba ta nga hatagan aning maong pagpaambit na di man kitay naningkamot para sa ilang kwarta? Gihatagan ta, malipay ta, gipatay sad nila ang ilang kaugalingon nga garbo or ilang kaugalingon nga kamaterialistic. Nya na lipay pod ko kay ang ato dinhing head sa Pastoral Council, si Brad Boy Mantuhak, mao sa nay nag mugna gyud sa nagtukod aning atong simbahan karon. Naray ang asawa anto, naray ang asawa dire, naray Sister Lalay. Ning istorya siya nako kay naa man ni sila'y eskwelahan din sa tuas Balamban, kaning Best Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation, partnership ni niya sa TESDA. Storya mi gabi pag meeting na side bit ni namo nga sa una 500 ra na ang iyang estudyante. Nya niingon man ang TESDA nga pun-a na nako, pag-andam og facility. So nag-andam siya bag-ong mga buildings, bag-ong mga rooms, hasta pa gani dormitory nga mo maka-accommodate og 1,600 ka mga estudyante. Nya karon kuno ang naka-enroll pa didto 1,300 ka estudyante. Kuwangan pa kunog 300. O naingon siya, "Oh, matabangan ko nimo, padre, nga ma-announce ni para daghang mo pa-enroll dito kay anugon kay tanan. Full scholar man eh. Full free ba? 3 years ang education ani, free educational allowance, free book allowance, free workshop uniform, free accident insurance." O pwede ni sila mga matay dito. Unya, 3-year diploma program sa civil engineering technology, 3-year diploma program mechanical engineering technology, 3-year diploma program in agricultural and biosystems engineering technology with 12 resultants. Kana bang mga NC-NC ba? Nas, na? National Certificate. 12 ang ihatag. Libre tanan. Daghan kuno kay dito, mga minyo, mga gulang-gulang na. No, kwentaka lang ni ninyo Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation. Tan-awa lang ni sa atong screen, ato man ning gipakita. Tuan ni siya didto sa Luyo, dapit sa Gaisano, Balamban. Nganong ako magining special og announce? Kay daghan kog mga kaila nga ning graduate dinhi nga karon maayo na ang ilang kahimtang. Uban gani naka-abroad. Tungod ani kay why ika-afford. Kani ba programa man is atong gobyerno nga ni partner ang ato sa dinhing magtutukod nga si Brad Boy ug ang iyang pamilya. Ngano man para makakwarta? At tingali, usa sad na panginabuhi sa nila. Pero ang ako nakita dinhi, kana bitang ang nag-author aning maong balaod nga tagaag libre nga edukasyon ang mga kanang taong nanginahanglan aron ma-equip sila og makahimo sad sa ilang kaugalingong pag-uswag sa kinabuhi, mao ni ang mga tao nga naningkamot pagbuntog sa ilang sala, sa kahakog sa pagka-selfish o pagka-self-centered, kanang kamaotang mutan-aw ba sa atong palibot, unsa kay ikatabang nako ani, no? Ana, sige, last na lang, lingi sa imong tupad, ingna, "Unsay akong ikatabang nimo?" Sige, ingna, "I offer myself to you." Ah, ana ba? Oy, mga buangon kay tayo, di tagyon mo tabang. Kita'y magsigig pangayog tabang. Naa man kita'y ikatabang. Naa gyud oy. Pras dinis ato karon, oh, ana, kining atong yuta nga nanagko ni daghan-daghan kay daghan kay mong nitabang dinhi. Nya kani sa mga tag-iya aning yuta dinhi, nang hatag pud sila higayon nga mapalit nato. Di sa nato utangon kay nagkinahanglan man pud na sila. Kining atong pagtinabangay, pagkadag nindutas resulta, doon na pag umaabot nga dagko nga mga proyekto. Unya kung magtinabangay ta, makaingon kita, "Praise the Lord, Alleluia." Mo na maliwat unta tani Juan nga magbubunyag, likaya nato nga maliwat ang Herodes nga nipatay og buotang tao tungod kay iyang gipanalipdan ang iyang sala. Patyo nato ang sala ug ato pagyong pakamatyan ang mga makasasala. Manindog ta.